So ang nahitabo sa Dark Ages dili tungod kay nagpamatay ang mga Katoliko anang atong tubag sa maong pangutana nga usahay kung magisgot o magsangyaw ta mahitungod sa pagtuo uban sa pagpangdaot sa ubang mga pundok, makahimo kita og kinibitang mga istorya o mga pamulo na sukwahi sa mga ebidensya subay sa kasaysayan nga gitudlo hindi kanato. So ang nahitabo sa Dark Ages dili tungod kay nagpamatay ang mga Katoliko anang panahona, kay kung ang mga higala natong mga di Katoliko ang pasultion na niana nga kuno ang mga Katoliko anang panahona naghimog dagkong mga abuso at the same time daghan ko nagipamatay daw ko ng mga Kristiyanos o sa kanak-kanak mo sayo. Ngano man kay ang kasaysayan mismo nag-ingon nga sa panahon sa Dark Ages mao ni ang panahon nga ang tibuok Europa gi-conquer sa mga barbaro, mga barbarians. Unya pagkahuman nahagba ang Imperial Rome mga around mga 5th to 7th century. So mo ni nahitabo. Then ang sibilisasyon o kultura nga gitukod sa mga Romano o mga Grego nahagba ni tungod sa hinungdan nga ang maong imperyo gidumalahan sa mga illiterate, sa mga taong di kabalo mubasa, di kabalo musulat, o sa mga taong nga dili makabalo o kung saon pagdala sa ekonomiya sa usa ka nasod. So mao nga kanang panahona ang mga tao nga nabuhi anang panahona nawad-an silang paglaom nganumang tungod kay ang chaotic situation na naanay chaos, naanay disorder, gera diri, gera dito nganuman kay walay igong kanang kahibalo ang nagdumala subay sa insaktong pamaagi sa pagdumala sa usa ka nasod. Manang giingon nga Dark Ages nganuman tungod kay anang panahona ang kultura, ang ekonomiya, ang tawag anang relihiyon gilutos, ang kultura nahagba, ang ekonomiya nahagba, ang siyensya nahagba. So dili tungod kay ang mga Katoliko nagpamatay kay gani kanang panahon na ang simbahang Katoliko, ang simbahang Katolika ang naguli sa paghimo sa order sa ekonomiya, sa kultura ug sa relihiyon. Pinaagi sa pagdumala o pagsugod ni Pope Gregory the Great. So daghang mga santos anang mga panahon nga nangamatay tungod kay daghang mga barbaro kun usab nga ilang gipang convert ngadto sa Kristohanong pagtuo. So bakat nang giingon sa mga igsigal nato nga mga dili Katoliko nga sa panahon sa Dark Ages kuno ingon pa nila nagpamatay kuno mga Katoliko anang panahon na usa ka nakadakong bakat og dili kana moy nasulat sa kasaysayan o mga libro nga nagsulti sa mga ebidensya insakto, nagsulti sa kamatuoran aron ta masayod ug aron matudlo nato sa atong mga kaanakan. Alang sa mga dugang mga videos nga ato ang i-post o para ma-update mo, just click subscribe and click also the bell button para ma-update mo sa tanan natong i-post.